So hi guys, merienda tagtoron. Lami man ko pag merienda o paghapon na ani. So nagmerienda na mo? Nasa work pa mo karon. Nasa work pod man ko, pero nagmerienda lang ko. Oo. Diri ko sa ilawom sa punuan karon. Dako kayo sa akong napalit na turon. Lami dako ba? Dako pa sa imuha. Lami kayo. Saba kayo ning kuan dere. Naman gud bagong building rin nagipatukod, saba kayo. I-construct ba na building dire sa kuan? Dire sa kuan lang siya, sa Makati. Ang crispy, sarap. Crispy niya. Sarap. Nag-inusara na sad ko dire. Mao man akong gusto ko kanang kuan ba? Dire sa ilawom sa punuan, kanang kuan ba? Ulay samok ana. Na magmuni-muni sa ilawom sa punuan, ana na ako ra usa. Mao na ako mga gusto. Sarap. Grabe guys, nabusog jud ko sa turon ba na dako kaayo. Pag dako kasi imong ginapalit, busog jud. Pero naman gud napalit na lain ba na gamay. Napoy dako na igamay. Ana man jud nanay dako na igamay. Lahi-lahi man gud ang turon, oo. Ang turon ba lahi-lahi, oo. As in ba, pero mas gusto jud ako tong dako na turon. Lami jud ganahan ko ng dako. Basta bisa kung sang dako ba, mga dako na bananakyo, turon, ana, basta dako siya ba, oo. Kaya abi ninyo, naman gud mga turon, no, nya, gamay lang siya, nya, mahal pa jud kaayo. So yan, grabe. Presko kayo ng hangin dere, murag ako fresh. Charot! So yan. Siyempre mga abi ninyo, nangarap ko sa akong kinabuhi ba na sana, di lang ko taman dere ba, as in dere sa dili lang ko dili sa Metro Manila kay kuan man ko kabalo man jud ko na sa adlaw-adlaw lisod kayo ang kinabuhi. Gunahan na jud ko mga sa laing nasod magtrabaho dito napuol man ko dire o sa Manila. Napuol na jud ko pero sa imuha never jud ko mapuol.